Mateo 6. Matmuni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingno ninyo ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa kung mohatag kamo kinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaron inyon sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa panagi nga bisan gani ang labing suod kanimo dili masayod niini. Himoa kini sa tago og ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat mugante kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tawo. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto unya sirhe ang pultahan o pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pag-ampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo kinsa naguna-una nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo na mangayo kaniya. Busa ing na hinuon niini pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan, maghari ka kanamo ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwasahin kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian ng gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Ipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos o panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago o gantihan kaniya. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa iyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini o kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata may suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas.
Apan, kung dautan ang imong mata, malukop sa kangitngit ang imong lawas. Busa kung ang kahayag nga anaa kanimo kangitngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangitngit. Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang pamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios o sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kabalaka unsay inyong kanon og imnon aron kamo buhi, o sa inyong ibisti. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas o mag-ani aron ilang tigumon sa kamali. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti? Tan-awa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahon sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunogon ra, kamo pakahay dili bistihan? Pagkagamay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, o pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, o ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalaka ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun ang suliran sa matag adlaw.